Chapter 5. Ang mga kaliwat ni Adan. Mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Ang tawo gibuhat sa Dios sama kaniya. Gibuhat niya sila nga lalaki ug babayi ug gipanalanginan niya sila ug ginganlan niyag tawo. Sa nagpanuigo na si Adan og 130, natawo ang iyang anak nga lalaki nga liwat kaayo niya ug ginganlan niyag Set. Human matawag si Seth, nakaabot pagayod si Adan og laing 800 ka tuig ug nakaliwat sa ubang mga anak. Namatay siya sa panuigong 930. Sa nagpanuigo na si Seth og 105, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Enos. Ug nabuhi pa si Seth og laing 807 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak. Ug namatay siya sa panuigong 912. Sa 90 na ang panuigo ni Enos, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Kenan. Nabuhi pa si Enos og laing 815 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 905. Sa 70 na ang panuigo ni Kenan, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Mahalel ug nabuhi pa si Kenan og laing 840 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 910. Sa 65 na ang panuigo ni Mahalalel, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Jared. Si Mahalalel nabuhi paglaing 830 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug unya namatay siya sa panuigong 895. Sa 162 na ang panuigo ni Jared, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Enoch. Ug nabuhi pa siya laing 800 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 962. Sa 65 na ang panuigo ni Enoch, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Metusela. Human natawo si Metusela, si Enoch nagkinabuhi nga matinumanon sa Dios sulod sa laing 300 ka tuig ug nakaliwat siya ubang mga anak. Miabot ang iyang panuigon og 365. Nagmatinumanon siya sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Unya wala na siya ikita kay gikuha man siya sa Dios. Sa 187 na ang panuigon ni Metusela, nakaliwat siya lalaki nga si Lamech ug nabuhi pa siya laing 782 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 969. Sa 182 na ang panuigo ni Lamech, nakaliwat siya lalaki ug miingon siya, "Kining bataa mo'y makahupay kanato sa kabudlay sa atong paghago tungod sa pagtunglo sa Ginoo sa yuta." Busa ginganlan niya Noe ang bata. Nabuhi pa si Lamech ug laing 595 ka tuig ug nakaliwat og ubang mga anak. Ug unya namatay siya sa panuigong 777. Sa kapin na sa 500 ka tuig ang panuig ni Noe, nakaliwat siya tulo ka lalaki nga si Sem, si Ham ug si Japhet.